Ningunang adlaw sa Disyembre karong tuiga, waon ay ceremonial lighting sa Christmas tree o bonggang decoration sa Talisay City Hall. Kundi simple lang ang pagdayan-dayan sa mga buhatan sa mayor, sa konseho o sa mga department offices. Gani mando sa mayor nga dili mo gasto o dili i-recycle lang ang karaang mga decorations. Ang importante nga mabatyagan ang tinud-anay sa kasulugan sa diwa sa Pasko. Sumapaw sa nga simple ang pagsaolog ni Talisay Mayor Sam Gulyas sa iyang ika-36 nga adlaw na tawhan karong adlaw. Igo lang ni Toyo sa iyang buhatan ang mga department heads sa aron pagtimbaya kaniya isip pagsunod usab sa mga health protocols. Every week during my birthday, naagyon tayo mas wedding sa Talisay, and due to the situation we are in, we cannot make it, but hopefully magpadayon lang gyapon ang ato ang pagpangadji, especially sa sitwasyon nato in the midst of a pandemic.